How many years ago na no? Nga karon pa tayo na nakabalik pero pila na puta ka adlaw ani nga paabot ani sa baga mo nga. Gana siya. Ganit na gana ka na. Gani, murag bae ba? Gusto kayo magpahulat. Maawa no. Ano pa yato ba? Idlaw naging sambag ba? Lamin na kay ikaon. Wa pa jud ni mungang sa baga. Maawa oy. Sa mga diya. Sige ra magbuhang nga oy, wa man kay istorya doklon ti kanon ron. Maawa eh. Sa kasigunawan. Nung wala na mo ano ako nagkapunyawa. Ikaw na ang kanto. Wala na mo Sus, toto magkano mga gulang nga wa man ay alam sa una. Kay ngano, sa una na cellphone? Ano siya, sinipon sa una, importante. Bitaw pa, nato. Naan siya eh. Manindog man atong balibo anay, pati atong bulbul. Kaya sa ko ano eh, kausap siya. Gago! Oo gani. Tanawa. Ano siya man? Tanawa ba kaya nangimong eh? Tanawa ba? Nangimong ito? Oo, iba na ko manok. Wala. Ano siya lang? Nalagi oh, doon na kain na oh. Tanawa lagi, sayo-sayo na noon oh. Ay siya Basta naman tao na yung pananaw ba? Pananaw na. Ngayong mata ba? Ang suntan ako na suntan ako punhag. Buwang ka, mabis na ta sa mga viewers oh. Kapot, tarong-tarungar na yung mga istorya dagay. Doon ba tayo? Imura kong singgit-singgitan. Nakadungog ka? Ba't na kayong kanto? Wala ba yung tao na? Kabungula gida ini mo. Marang kasugal oh. Pangingatuli ba? Wala magol. Ano ka na lang sila? Bungbuang ka? Takunday ka? Noon now. Manok na ko sa niya. Manok na akong kaniho. Sa tinoon, manok na ako. Sambag oh. Tuga-tuga na kung kanan ba? Pangkaan na. Kisam ning sasaya mo. Mahalo po taan eh. Nawa kay bato na sila sa bagan oh. Wala ran aron. Ay yatis. Naman itong power duwa oh. Sundon ako to. Sulod-sulod galit mo ha. Tarong ba? Kinubuyagan taging kanto. Sino ko tayo balik? Kapag ka namira no? Kasagad mo ka, oy? Paglainay ka pa na ko ba? Buwa nga oy. Di, hiraman to liwat di. Buwa nga oy. Uy, ikaw to? Ay, bungat pwede kay mabuyagan to si Kanto. Buwa magkain kanto na daraan. Kita rin mo ba itong kaugalingon? Ba? Puti ang tingkoy. Nawa? Nagalis sa mga yung kanto oh. Ano ba? Kananas mga nakanto. Lah, buwangan no? Hala, ano? Ay, sudyo ka ba? Ay, sunod-sunod ka. Ano? Sakit-sakit. Isa pa ron. Sweet pa. Ay di na mahoy mo ang kuwanan sa kuwa. Ano? Buwangan no? Buwangan no? Isa mo ni. Tabang. Isa mo ni. Ikaw, kay naman ka diri. Kablo kang wala pa namang namang samban. Anak ka lore. Salutan ka ron. Unsay salutan? Silutan? Iyon ba? Kinamalira. Unsa man din mga batignaw? Bay. Mati ka na mo? Saluti ba? Ka. Unsa salute? Silute na gway. Puyag wa sinsilyo. Unsa magita ni? Ikanto ba? Wa ka kabaloan ng engkanto. I-short sa gulo-gulo. Unsay gulo-gulo? Google. Capital G-O-J. Gulo-gulo. Otra. Mga batik mga naong. Paano ko dai? Kuy, isa man ni. Mo na siya example sa technology ba ang ano.
Karon na be ka sa mga ikanto ron. Ay tik na pod. Gago! Kaya plus kuno sa imong lawas. Unsa man batignom? Ay kung nagbatig naong ba? Mo na si kagwapo? Aring nagbatig naong mo? Uy, ayaw pang damay, kaya wala na sa mong lahi. Uy! Lano? Asan ka? Nangapos ka. Ay, Chad, di na kita gagawas diri ba? Mabay nang ingon sa mga katigulangan sa una. Basta na ikanto, di na mo kagawas. Gago! Tabi, buyagan ta. Nga nung mabuyagan man ta nga ikanto man ganita, no? Ay, pag-asa mi call nung sir. Ano ba? Abi ninyo kagawas mga panganon ta mo. Gago! Patignom. Ayo ba? Ayo ba?